Grabing pagbaha na sinati sa lain-laing lugar sa Eastern Visayas tungod sa bagyong Opog. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Usa sa nakasinati og grabing pagbaha ang dakbayan sa Ormoc sa Leyte. Pasado alas 11 kagabi, daw nahisama sa sapa ang kalsada sa barangay San Isidro, Uwak. Nakita nga gitabangan sa kalalikinan ang matud pa usa ka motor daliwa sa taas nga baha. Ano sitwasyon diri sa amo? For how many years wala milunok pa? Karon milunok na. Kiniusab ang sitwasyon sa Rabanit area, Purok 1, Linaw. Matod sa uploader, una kinis nga higayon nga nasudlan og baha ang ilang balay. Mitaas ang level sa baha pasado alas 11 kagabi tungod sa way hunong nga pag-uwan. Pasado alas 12 sa tungang gabi nagpahigayon og rescue operation ang mga personnel sa CDRRMO sa Ormoc Rescue. Ilang gipabakwit ang residente tungod sa nakataas nga level sa baha. Nasinati usab ang epekto sa kakusog sa hangin. Sa Calbiga, Samar, natumba ang kables kuryente o internet kagabi. Samtang, ubay-ubay nga lugar sa probinsya sa Biliran ang gisanapan sa baha tungod sa kusog nga pag-uwan kagabi. Lakip na nini ang lungsod sa Naval. Mga residente sa barangay Migara, Calbayog City sa Samar nakasinati usab og baha kagabi mugna gihapon sa bagyong Opong. Sa Katarman sa Northern Samar, nagpahigayon ang lokal nga kamhanan og preemptive evacuation ilabi na sa mga lugar nga landslide prone og lakip sa mga gipa-evacuate ang mga nanimuyo duol sa baybayon. Pasado alas 10 gabi, puno na usab ang Katarman Covered Court sa mga residente nga gipaubos sa forced evacuation. Sawa pa, mabatsagi ang bagyong Opong sa probinsya sa Leyte na sinati na sa pipila ka lugar ang pagbaha. Usa na ang kalsada sa Baybay City. Karong buntag, sub-sub ang clearing operation sa nakadiyang LGUs. Kauban si Clans Gabutin, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.